RB may mga bay. Uy, klaro mong kauban. Gibiyaan eh. Sugap dagas loaded eh. Oh, jaket-jaket dong JR. Ay. Ha? Nga naman. Oh.
grabe ka mamong 135 oh. Mamaw kayo kay agya po wapoy jacket ni. Wa init-init. Yaw eh. Traffic limiter. Balas-balas yun. Kagi na magugod rin dong. Yatik na tikain nga mga tunog ni RV. Halo, yasa stuck oy, musunod og loaded. Grabe ang loaded. Ubos limiter eh. Sugas loaded eh.
Okay, mga klaro yun. Wagi mga klaro ba? Yatay, kayo mo yun. Lutulat mo yun, namiyar ni mga kagwanga mo. Sa kung saan ito po yun ba? Unang mitas ba siya? Okay, kasi kulit ito. Atay gito ba? Ito, atay. Kami manimo yung gibiyaan. Nana San Gisrel? Nana San Gisrel? Wala pa. Isip ko na sila yung bang. Grabing loaded di makaya bay. Oo, di. Pasok ko diya. Tigdagdaan kag banking. Kaya igor na kita ako galihok ko na akong accelerator. Ya, lilihok ra ito. Ko Ang gamay ba? muna naman ako bay. Ay, yatik layo. Magyapong kayo. Layo man kaya. Terminal lang ko.